Kita na me. Tangtanga po na imuhang mas ate kaya makitaan ka na ara sa ate Dibura. Dako kog utang. Asa man di Al-Asmar ate? Nga sige ra magbalik-balik aning city sa unan. Jadi naman ko katuod kina naman ko kudugayan wa na nakaanhin. Ang kwarta kay 10K di ra gad jud. Nangayo. Diyan naman ko. Tubig. Asa naman tubig? Ala, duwas. Bangko. Ang bayro no ni ja 1,000. Ang binaresibo be. Paminaw. Kani may isuwat tag isip ning si. Kaning eh. So kanang si nahimo na siyang Yang karon. Sige. Kumusta naman ka te? Okay lang. Social distancing gihapon no. Social distancing kay magkatabi kayo. Ay, sorry. Madyo kay gitugtan ka te. Asa magpilit? Asa man ko nakilit. Ay, mangita mi og pilit guys. Kay amo ang Ganito ko ayaw mo. ana ti pangita tanan ti punita na yung mga ligo. School Bukas man eh. Napod sila yung mga suka. Money mga pagkaan sa mga Pinoy. Bali. Dali lang. Baligya man si Baligya na. or gipalit na siguro ni ah. Oy, palit. Wala palita oy. Asa kay lami ani asa nindot ani kari nga brand or kari? Iya ada dia daghan. Ah kani ang ganahan te kani. Upat ka ingani. Ako na baba. Isid no ani bi. Mag-vlog puti kay ana ko ika-upload. Maura na aho ah. Kanira? O aglubi di ay. Asa man ko gobi? Lubi food ayo kalimti. Hala dara yung mga karni di ay. Asa wait ani? Kato na lang dilata nga lubi. Asa man nagdapi? Asa man ang dilata nga lubi ha. Kinsa by charge ani ha? Asa dapit saan ang ano ang mga asa de Bisayaon na lang ng asa lubi. Ah darati. Barato na. Pila na ba po? Kani ang gipalit guys, barato ra ang patumayahan. Maura na ti uy. Kanira? Tana. Kadto ra ko dito manghagdoy ah. Tana. Ta. Awit ang counter. Ang sure ya kay tawagan sa driver. Salamat kuya. Alaloy sa Ate Dibura kay gaka upat ka kilo gud ng kanang pilit. Enja napay lubi. Ay naa day sila daghang kakanin o aghar bang kauban kay magpapalit ingko. Pagama na lang oy. Palit na. Kakanin. Mukaan ka? Ate og duol pata pahatdan ka na og putumaya. Malay. Ano pa? Kanya? Aho ah. Namig Al-Asmar. Palayo daw ti uy. Naidunat nila oh. Natatawaran. Sa mada po. Spanish bread. Pandikoko.
Wen, I come now. Ya, kalah. Ha? Oh, yeah. Yan. Naragkap sina Extra po? dili. Ate, salamat ha. Salamat po. Naangin na hinuon ka. Kasuroy po. Na, ako dito kay kulo unsaon kanina pagpanangit ni Madam karon. Pag-ingon ni mo, lock the door, lock mo kung loud. Ma'am, mama, mo to Cook City, kay ang kwarta gihog, o makuha sang igagaw. Karon da dyan. Ang tawag kay ang driver. Naghuwat na mi sa among driver. Asa to? Haara ba to? Di pa ko tigan. Di man gud katiganon ako ti kay di na. Daghana na kaadto kuan. Muli na ko guys, nahiluna na nakita namin ni Ate Deborah, nahiluna na ang kwarta. Nagdugang na pud migbayad. Shake direct to Mr. Zen. Shake. Badian na Mishref. Mimken na ru ente yarmuk. La, bas may sir, badin wadi baadin da Mishref. देवी 1 hour. Ha? सही खाली Mino, ente madam? मुंबई डॅम बस तगुल मॅडम अरे फी बँक फी पीपल सगळे अरे चेन फी La, no, may sir Shake. खरं मॅडम Shake, ay nasa we video, madam listening to you. होय Mini, madam Isma. दिसतो व्हिडिओ Alhin, ana sa we. दिसतो व्हिडिओ Inta kalam, चल कॅन्सल केली ana sa we video. कॅन्सल Badin madam guli Shake today. सिस्टर इशू अगर फी शे फिर अकेले